Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Muli ko subay, bro. Oh, kana! Muna gusto. Ug sa akong pagpauli subay, bro. Kuyugon ko ng bayana. Oh, oh ha? Adi ang parang sayop na. Ha? Masayop. mo? Sigurado ka kuyugo mo na babayan na? Oo, sigurado kay ko, bro. Kuyugon ko ng bayana. Apan sa magkatarungan? Nganong dadom na yung bayana sa inyo? Ambot, bro. Ako may baw. Naglibog ko. Unsay katarungan nganong dadon ko na siya. Basta. Idangat mo. Pero moro niya ako ikasulti nimo. May nung daanon kay siya. Alang ka na ako, bro. Unsa? Hmm. Pag sure niya bro eh. Ha? Sama ba kami nung dano ni Hart? Ha? Ita sa di mo, eh. Di na ambot na akong ipasabot, oy. Oh. Nganong ko taon? Tana. Bayaran ko na ang bill ko din sa hotel. Ug diretso ta sa bahay. Oh. What? Oy, pag-sure mo, oy! Oh, di na ba ka mo tuon na mo? Oh. Ayaw kong igna nga, kami yung tulo. Apel si Madam Elby ang namakak nimo. Ikaw ang pagtsyol, di bayota ka. Oy, Dinsyo? Ngano eh? Hello, ang bad do eh? Munong kag leon diha oy. Munong kag nibugam kag kayo diha eh. Mapalit na kadako niyo pangupaw eh Dinsyo oy. Oy, saan mo ka? Nastikar lang ako. Di ano dito virgin, di kasal na mo. Karon Angela, mutuo na gyud kong magkabuang gyud ning gugma. Nga naman, nga na ingon nakaingon magkana. Kabuangon ka na? Anay, bay din siya tanawa. Aw, Tanawa nas din siya. Tarong pabagong nahong anak tanawa. Nahibat naman na pag TV hibat na. Dinsyo. Ay, sige, pasaway dong, oy. Siya kag saway ng istoy, bawas dong. Tarungan ang naong nimo. Nalibat ko, no. Be ko na, be. May ako'y tarong ini, be. Naong nga, ay. Matarong ba ninyo ang nahibat kong naw? Apan di na ninyo matarong pa ang nagusbat ko ng kasing-kasing. Bungot sa ero, San Pedro po nga si, naunsa man ko, oy. Unsa man ang diskarte. Diskarte din ninyo! Oh, Mamoy ayo, ay. Mamoy klaro ikasulti. At kung isulti ni DLV, bahin na nang hitabuhay. Kamu, lakaw na mo istoy, lakaw na mo. Dadaning amigo ni mo istoy ka. Ipatarong na nahibat niyang naong. O nagusbat niyang kasing-kasing ka. asa man ako ipatarong day Angela, ha? Atos mental ka. Papil lang sa dito. Atos talir ay. Ipapipi na dito. Ginoo ko! Ang kuyaw kayo sa pinabambina sa. Ginoo ko! Oh. Unsa na itabo ni LB mo na itabo. Pinabambina sa. Ginoo ko! So, Maong ako na lang gibayran ang bill sa pension house. Pagbiya na mo dito, Angela. Kay nahibaw kong dili na mo balik pa si Carla dito. ala ka, uy! Kamay ko ba yung gibiyaan ko? Gibiyaan ko akong amiga dito sa Pigeon House sa LV, uy! Parehas tang nahingawa sa kahimtang karon ni Carla, Angela. Oh. Ha? Oh, di ka na ang niyas kung unahuna, day, uy! Oh, ha? Magkatabang ang tagong trapo sa bus o kadugan atong Derek na LV. Ay! Ay hanggaw ka man kaha day, Angela. Oh, marig bambinas, ha? Oh, ginoo ko! Marig bambinas, ha? Bitaw, day, bitaw, day, Tiyaw mo nang inyong ganabtan nga, hubo tong Derek. Og tibog gabi ikinang gikaoba ni Carla. Hubog! Matubas gwardiya sa Pigeon House, diba? Nga sa ato pa! Pero tingin pahimos tingaling day Carla sa lawas atong Derek na LV. Ay! San Pedro po nga si! Kay iya na pag ang dream nga ikaw ban ang iyang man of her dreams. Bisag usa ka gabi na lang.
Og wish granted yun dayon. Ay! Ay, nasuya ko, Carla, oy. Di ko gustong maghukom do, pero usap ni bato sa duha kami nuhatsudo sa kagwarto. Labi na kay may pagnanasa si Day Carla at tong bros o direk magato siya. Ang magmorsaryo sila. Di ba, Delvi? Delvi, baka malingaw sa kong istorya. Gilingaw-lingaw biyang tati ka. Gahi mo kalingawon, uy. Ako sayod ko, parehas tang duha doon. Nahingawa siya gahimtang ni Carla. Pero nga nung gitugtan man mo magkaikya sila. Uban ni Carla. Uban ni Carla dahil V. Nakita ko sila si Carla silang pagbiya, Angela. What? Unya, speechless ka di ay dahil V. Wa ko lang sultihi sila si Dencio og istoy ni ini. Apa nakita ko si Carla nga misinyas na ako nga okay ra siya. Uy, mao ba? Angela, kinsa ba kung magpugong sa kalipay ni Carla? Di ba? Sa mga katuigan nga diri siya nako. Wa ko mahinumdum nga nakauyab ka to siya tungod sa kataas sa standard sa lalaki nga yang gidam ko nga maiya. Ug wa ko makita ka ganina nga may pagsupak siya sa dihang giguroy siya ni atong gwapong Derek sakay sa sakyanan atong usa ka gwapo usab gihapong lalaki. Uy, uy, kasayang. Kung kuyugan pa din ako si Day Carla dahil V, magtagsa din kami ato mga ikala. Oh. Day! Kasiting Day Carla, oy! Hi! Hello! Hi! Check out na mi ha! Bye! Huy! Nun sa ka diya? Tarong ako nung nangilakta ni mo dabi. Nganong nalukop ka diya panagad sa mga rumboys? Nga naman tuod nga mauwa mo ko ini nila. Nga, kaswerte na kong tanahon, ah? Imagine, duha mong mga gwapo ug macho sa kong kilid nga murag mga bodyguards na ako. Therefore I conclude, ang haba kaya ng hair ko, ano? Pero karon ka lang kutob adlaw. Kung matambog ka na namos pang prani nga ka. Well, I am not afraid of that. I'm ready to die. Oh, unsa? Yes, I tell you, I'm ready to die. My dreams come true now. Mao bitong nagpahimos ko sa kung kasikatrong adlaw nga gi-escortan kog duha ka ambungan nga mga lalaki. If I am die today, then no need to worry about tomorrow. Then you both are my killers? I'm so proud of that. Yun anak gyud kag pangutok no? Yes, and I am proud of that. I am happy and contented of my situation. And the only big dream I ever dream, that I can sleep with the man of my dreams, even in a single night. And it was granted. I sleep with you the whole last night. Uy! Dilo ma. Kay kita ni gipanak ng mga tao. Kaya tuo silang nagdamig o sa kabuang. Dilo biya. Bro! Yata si kanan. Oh, sige na. Suda ta. Goodbye to all of you. Uy! This is my last day, guys. Suda sa kinan. Agay, manamilit pagay ko sa mga taba. Nga once in my life, naging partner sa kinabuhi ko. Partner sibog. Okay, saan siya, no need to harass me. I'm going with you guys with no objection. Kasi objection. Kuan ba? Wa ko'y pagsupak ba? Sama ba sa korte nga? Objection, Your Honor. Meaning, supak siya. Pero ako, di man supak ng inyong pagdana ko. Maong no objection. Amput lang ni mo eh. Bro, larga na bro. Aron makapahuay na ko sa katalatala ining bayhana. Goodbye ninyong tanan. Og pwede magsugod na ko karon sa akong panugon. Kay patyo naman yun kahako ninyo karon. Ala sige. Pagsugod na sa panugo ni mo diha.
ipalihog na lang kong sulti ani sa mga hingtundan ha. Ha? Sulon pagikunin mo? O sige, i-record na lang nako sa akong cellphone akong panugon. O kanang kinila ihatag sa mga mahal ko sa kinabuhi ha. Sugdi na. Kay maminaw mi. This is my last will and testament. Kahanggaw gini. Panugon o last will? Kay maura man bitaw na. Hoy! Last will gani para sa mga kabtangan nga ibilin na ngadto sa mga mahal mos kinabuhi aron di mag-ilog ug mag-away ang mga mahibilin. Oy, ay pag-inana, oy. Labaw pa sa kabtangan kining akong kasing-kasing. Ang pagmahal nga akong ikabilin nila. Oh, Pune ba? Ini mo na ba isto? Gusto na to bay, oy. Igo na ko tong pangkatugod na unsa ka man eh. Ini ba? Nubisar ko sa bido ang isabaran ko kasi ba? Uy bay, apdos kayo na bay. Di ayaw ana ayaw. Sa? Tiyaw mo nang may samad maghanay mong kasing-kasing. Unya, lumsa ni mo og bino. Aska, dusa na bay ayaw tao na na uy. Gusto mong gani kong magpakamatay ba? Aw, ayaw ning bino ang imna bay. Di man ni makamatay nimo sa pagkakaron. Inanayon ka man sa pagpatay ani. Mas samot kasakit ang kamatayon nga inanay bay Dinsyo. Kanang patay diretso bay. Gusto ba akong imnon? Ha? Bayastoy? Insecticide. Usa? O baka papaakag itong buang. O bitin nga mala. Pida. Patyong na ko ni mo bay? Ha? Di kami ko nga tiunay bay? Sa tiunay. Tiunay, Amigot ang tinuray oy. Amigot ang tinuray. Hanggaw magig ka eh. Maubitang gipasayon ko ang imong kamatayon kay dili ko gustong mag-antos ka. Kaya may gugod ta. Dili bay? Gusto niyo kong mamatay ko bay? Gusto niyo ka mamatay ko? Buang na nilon. Ikaw ang gusto magpakamatay. Ano kung naako naman ang gusto nga mamatay ka? Ha? Dili ikaw gusto Suggest pa kog sayo na kamatayon. Unya, gilaay man nun mo pagsabot na unsa. hoy! Oh, isa to. Isa to. Ramo to? Na? Jato? Jato? Oh, Yusban Bagid. Singgit. Isa lang yung singgit ya. Ha? Isa to, marundag ko kayo tingog. Marundag isog. Yamat na kon. Timing na kayo, sipog rin ang ulo ko. Bay. Ayaw sukol, bay. Si Santo Tanod na. Sa tutanod. Tingnan mo ba nagtanod niya? Hadlo ko? Nganong niyaman mo nag-inom kilid ng gatir sa kasada? Uyan na mag-inom. Buot ka? Magbuot yun ko, kay tanod ko. Apil sa akong area nga rubingan. This is under my jurisdiction. This is my work. And I have the power to command you. No drinking in this area. This is Santo Basilio, tanod at your service. Sige ba? Yung sa English pa. Kung kini lang siyang priyasi mo kayungit ang ako ay kabangga. Di agil na ko natrasan ba? Bida. Bay Dinsyo, nakainom na ba ka, bay? Ayaw sukol ni Santo Tanod. Ay kabala ka ba? Manghod ang og gamay ng iyang dila sa imo ba? Bay. Iya mag-isog-isog sila to. Iya mag-isog. Hey! Nasaan to? Doon! Tayo may kasipong rin ako! Pamahala rin ako! Buot kong patay kay gipasakit na yung dekarna! Isog magkaka! That's not! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!